Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Palasang kanin. Mga igsoon sa ulog nato karon adlaw ang handumanan ni San Atanasio, usa ka obispo ug doktor sa simbahan. Maginulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Isugid ko ang akong kasalanan sa walay palimun. Isagilon ko sa Kalaw yung takita sa Diyos nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala dadon tatak niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos nga makagagahom, mipasidungog ka kang San Atanasio nga obispo sa pagkabantog nga mandalaban sa pagka-Diyos sa imong anak. Itugot nga maluluyon aron samtang magpahimulos kami sa iyang pagtulunan ug panalipod. Magtubo unta kami sa walay hunong diha sa pagigugma ug pag-ila kanimo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Apan usa kanila si Gamaliel nga usa ka Parisiyo ug magtutudlo sa balaod nga gitamod pag-ayo sa tanang mga tao, mitindog ug misugo nga pagulaon unag makadiyot ang mga apostoles. Unya miingon sila sa labawng hukmanan, mga taga-Israel, pagbantay kamo sa inyong pagabuhaton niining mga tawhana. Kaniadto dihay ginganlag ti Judas nga nagpagadakong tao ug may 4 kagatos ka tawo nga misunod kaniya. Apan gipatay siya ug nagkatibulaag ang tanan niyang mga sumusunod ug nahanaw ang iyang kalihukan. Sa panahon usab sa pagsenso, si Judas nga taga Galilea nakadani og mga tawo. Apan gipatay siya ug nagkatibulaag ang tanan niyang mga sumusunod. Busa niining kasuha karon, ayaw ninyo sila hilabti. Pasagdi sila kay kun kining ilang laraw ug buhat iya lamang sa tawo mahanaw gayud kini. Apan kun kini iya sa Dios, dili gayud kamo makabuntog kanila. Mahitabo pa hinuon nga kamo nakig-away sa Dios.
Ang labawng hukmanan misunod sa tambag ni Gamaliel. Busa, ilang gipasulod sa lawak ang mga apostoles o gipalatos o gibauran sa dili na gayud pagsulti sa ngalan ni Jesus o gibuhian sila. Unya nang gula ang mga apostoles, malipayon nga ang Dios nag-isip kanilang takos sa pag-antos sa kaulawan tungod sa ngalan ni Jesus. Ug matag adlaw dito sa templo ug sa mga puloy-anan, nagpadayon sila pagtudlo ug pagwali sa maayong balita mahitungod kang Jesus nga Mesiyas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa kabutan ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Sa kabutang ang akong ipagita, ang pagpuyo diya sa balay sa Ginoo. Ang Ginoo mao'y akong kahayag ug akong kaluwasan. Kinsabay akong kalisangan. Ang Ginoo mao'y dalangpanan sa akong kinabuhi. Kinsa pa may akong kahadlukan. Usap kabutang ang akong ipangita, ang pagpuyo diya sa balay sa Ginoo. Sa kabutangang akong gipangayong sa Ginoo. Kini mao ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Sa tanang mga adlaw sa akong nabuhi. Sa kabutang ang akong ipangita, ang pagpuyo diya sa balay sa Ginoo. Ituuhan ko, ni makakita ako sa kaayo sa Ginoo. Diha sa yuta sa mga buhi, paabuta sa walay kahadlok ang Ginoo. Pagmaglik-on sa kasing-kasing o paabuta ang Ginoo. Sa kabutang ang akong ipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaasa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ikaw o Ginoo.
Humaniini mibalik si Jesus pagtabok sa lanaw sa Galilea o lanaw sa Tiberias. Misunod kaniya ang daghan kaayong tawo kay nakita man nila ang mga milagro nga sa iyang pag-ayo sa mga masakiton. Mitunga si Jesus sa usa ka bungtod ug milingkod didto uban sa iyang mga tinun-an. Niyadtong higayuna duol na ang pangilin sa pagsaylo. Unya mitan-aw si Jesus sa iyang palibot o sa pagkakita niya sa daghang mga tawo nga nagpaingon kaniya, miingon siya kang Felipe. Asa man kita makapalit og igong pagkaon alang niining mga tawo. Gisulti niya kini aron pagsulay kang Felipe. Apan ang tinuod, mao nga nahibalo na siya kung unsay iyang bukaton. Si Felipe mitubag, bisag mapalit kita gapan nga balig duha ka gatos ka denaryo, dili paigo nga ipakaon niining mga tawhana. Usa sa iyang mga tinun-an nga si Andres, igsoon ni Simon Pedro, miingon kang Jesus. Ani ay batang lalaki dinhi nga may 5 kapan nga sibada ug 2 ka isda. Apan mag-unsa man kini alang nining tanang tawo. Si Jesus miingon kanila, palingkura ang mga tawo. May daghang balili niyadtong dapita. Busa naglingkod ang mga tawo nga may gidaghanon nga mga 5,000. Unya gikuha ni Jesus ang pan, gipasalamatan niya ang Dios o giapod-apod niya kini ngadto sa mga tawo. Mauusab kini ang iyang gibuhat sa isda. Ug silang tanan nakakaon kutob sa ilang gusto. Sa nakabusog na silang tanan, miingon siya sa iyang mga tinun-an, hipusan ninyo ang mga salin aron walay mausik. Busa gihipusan nila ang tanan ug ang mga salin sa 5 kapan nga sibada, kagikaon sa mga tawo, nakapunog na pulog 2 ka bukag. Sa pagkakita sa mga tawo sa milagro nga nabuhat ni Jesus, miingon sila, sa walay duha-duha siya gayod ang propeta nga muanhi sa kalibutan. Nakamatikod si Jesus nga moduol sila kaniya o kuhaon siya aron pugson nga mahimong ilang hari. Busa may balik siya nga nag-inusara ngadto sa kabungturan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo, maglingkod pa rin. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, adunay mga tawo nga dako kaayo ang gipanag-iya, apan dili gayod makatagbaw sa ilang kasing-kasing. There is no satisfaction whatsoever in themselves. Kini sila dili makakita og gani buot motan-aw sa ubang mga tawo nga walay bisan jutay nga ilang kabuhian. Kini sila mga tawo nga hakog ug daghan og katigayunan ug mga tawo nga kabus sa mga bahandi nga espiritu kanon. And so they are called spiritual scavengers. Kini sila dili gayod makatagamtam sa yanong kalipay nga mosangpot sa pagpaambit sa unsay gipanag-iya niya ngadto sa mga tawo nga nagakinahanglan. Apan adunay ubang tawo nga jutay ra kaayo ang gipanag-iya, apan dato kaayo og kasing-kasing. Kini sila nagatuo nga igura ang iyang gipanag-iya alang sa iyang mga kahinahanglanon. Apan andam sila kanunay sa pagpaambit niining jutay nga iyaha ngadto kanila nga dunay jutay ra o jutay pagayod nga akay sa iyaha o wala gayoy bisan unsa. Kining ilang kasing-kasing nga manggihatagon maoy makapahimo kanila nga mga milyonaryo nga espiritu kanon o spiritual millionaires.
Daghan kaayo ang gigutom karong panahona. Ang kahakog o kadawo sa tawo mao ang labing lawom nga tinubdan o hinungdan niining maong kahimtang. Mas daghan ang spiritual scavengers kaysa spiritual millionaires. There will be no needy if there are no greedy. Itang mga Kristiyanos dili makahimo nga magtagbaw lamang o magtanaw lamang, magmahay o manghimaraot sa ubang tawo. Kinahanglan nga mulihok gayud kita. Kay sumusunod man kita ni Kristo, nga sa pagkakita sa katawhan nga gutom, bipaambit kanila sa pan ug isda nga gihalad sa bata nga manggihatagon. Tinuod gayod nga dako kaayo ang buluhaton ug jutay ra ang kapanguhaan ug dili papaigo tungod sa kahakog sa daghang mga tawo. Apan wala man kita mag-inusara. Ang atong Ginoong Hesukristo aniya man uban kanato ug ang iyang gahom sama kaniyadto human milabay ang 2,000 ug kapin ka tuig. Ang iyang bikinahanglan mao lamang nga kita andam ug manggihatagon sa atong kaugalingon aron pagbulig kaniya. Ang mga mithi sa kalibutan lahi sa mga mithi sa balaang kasulatan. Ang mga kalibutanong mithi nagtukmod sa mga tawo sa pagpangita sa kabantog, gahom ug bahandi. Kini gipakita nato sa unang pagbasa karong adlaw. Ang mga Pariseyo nagmando magkastiguhon ang mga apostoles sa ilang pagsangyaw sa labanhaw nga Ginoo. Salamat kang Gamaliel sa iyang panglaban sa mga alang sa mga apostoles. Ang mga pagbasa karong adlaw nagpahinumdum kanato sa gahom sa Ginoo. Kung ang usa ka butang naggikan sa Ginoo, dili nato kini malaglag ug mabalabagan. Matod pa sa atong pagbasa, kung ang usa ka butang ginama sa tawo, muabot ang panahon ug mahanaw kini. Busa ibutang nato kanunay ang atong pagsalig sa Ginoo ug dili sa tawo. Manindog ang tanan. Diha sa milagro sa pagpakaon sa 5,000 kakatawhan, ang atong Ginoo nagpakita kanato nga ang Amahan maghatag kanato sa tanan nga atong gikinahanglan. Pangayoon nato kaniya ang tanang mga maayong butang nga iyang buot ihatag kanato. Moingon kita, Ginoo, pun-a kami sa imong grasya. Ginoo, pun-a kami sa imong grasya. Nga ang mga pangulo sa simbahan magpakita og samang kaluoy nga nag-aghat kang Hesus sa pagpakaon sa gigutom nga panon sa katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong grasya. Nga ang mga Kristohanon musundog sa batang lalaki nga mopaambit sa unsay mapanag-iya nila ngadto sa mga kabus. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong grasya. Nga ang mga kabatan-unan makakaplag kang Kristo nga maoy mutagbaw sa ilang kauhaw ug kagutom. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong grasya. Nga ang mga masakiton makadawat sa lawasnon ug sa espirituhanong panabang gikan kanila nga nagatiman kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong grasya. Alang sa kabatan-unan, nga unta mamati sila pag-ayo sa tawag sa Dios ngadto sa pagkabalaan, ug magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi, alang kanila,
pinaagi sa bukasyon sa relihiyoso ug pagkapari, ilabi na sa Order of Saint Augustine. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong grasya. Nga imuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo. Nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong grasya. Nga ang mga nangamatay natong mga minahal sa kinabuhi, ilabi na ang kalag ni Papa Francesco. Makadangat na sa walay katapusang pista didto sa langitnong bangkete. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong grasya. Mahigugmaong Amahan, dungga ang mga pag-ampo sa imong katawhan nga nagkatigom sa paghalad o pagdawat sa gasang tunhay ang imong anak nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ng sakripisyo, dawanon ta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawanon na sa gidawaan sakripisyo gikan sa imong mga kabu alang sa pagdangog ng ipaya siya. Ganun, mao na mo sa kapuslan sa tibuok ni ang santos nga simbahan. Sudo nga Ginoo ang mga gasa nga among gihalad kanimo alang sa handumanan ni San Atanasio. Ang pagpadaog sa imong kamatuoran, makapabulahan unta alang sa kaluwasan, kanila nga nagsaksi sa imong kamatuoran. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasa ko niyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang ibanang at sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang hayop mata. Santos nga Amahan, Dios nga tunhayog makagagahom sa tanan, angay matarong gayod magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Atanasio. Sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali ug ipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimot gayod kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos, nagadayeg kami kanimo o sa nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, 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 Ginoong Diyos sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa ibon tibayan. Hosana, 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 Hosana sa kahitasan. Daigun Ang nagaani sa ngalan sa Diyos, sana sa kahitasan. Hosana, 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 Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa, aron mahimok kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, bikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyong katanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og Panginom kamo nga tanan gikan niini.
Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-ok tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga yula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron na mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namanaraw, si Kristo bumalik nga. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalat kami kanimo amahan nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiu sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahimpit kami diha sa gugma. Uban ni Jose among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kalui kaming tanan, himo kaming angayan na makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, uban ni San Agustin ug sa tanan niya mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo kay gadaygon ug amoy kong haymayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Pangayon ta sa atong amahan nga pasayloon ang atong mga sala ug dad-on kita niya sa pagpasaylo kanila nga nakasala kanato. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanang dautan hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahaliki kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay inuman ang kinalian, ang ganunang himaya, hangtod sa kahaturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang amon mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manasa ganun. Ipakita tang timaan sa kalinaw ug paghidait. Sa Diyos na nagkawala sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Sa Diyos na narawala sa salang sa kalibutan, kaluoy kami, hatagin kami sa kalibutan.
Kinimao kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, Dili ako angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, itugot ka namo nga ang matuod nga pagka-Dios sa imong bugtong anak, nga gituuhan namo sa dakong kalig-on uban kang San Atanasio, maghatag ka namo kinabuhi og manalipod pinaagi niining santos nga Eucharistia, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Katilingbanong pangaliya ngadto kang Senyor Santo Niño. Magampo kita. O Senyor Santo Niño, ikaw ang among hari ug ang among Dios. Nagasimba kami kanimo. Ikaw ang among maligon nga malalaban, nagapalaban kami kanimo. Ikaw ang patron sa sugbo, nagadangop kami kanimo. Ikaw ang nagbuhat sa daghang mga katingalahan, pinaagi sa imong larawan nga milagroso, dinhi nining mga kapupudan. Hinumduman mo kami ug sudo nga kining mga kabus nga mga kalag, nga nagadangop kanimo aron imong tabangan. Aga ka kami sa imong kinaadman, tudluy kami pinaagi sa imong kamatuoran. Lipaya kami sa imong kalumo, panalipdi kami sa imong gahom. Nagahalad kami karong adlaw sa among mga hunahuna ngadto kanimo. Diha lamang kanimo amo silang itumong. Sa among mga pulong may tungod lamang kanimo, sila maghisgot sa among mga kasakit, aron kami makaantos nila tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Senyor Santo Niño. Hayagi ang among salabutan, inita ang among kabubuton, linisa ang among lawas, santusa ang among kalag. Buot kami sa tanan nga pagbutan mo, tungod kay mo imong pagbuot. Subay sa imong pagbuot, kutob sa gidugayon nga ikaw magbuot. Itugot, Senyor Santo Niño, nga kami magbaton sa gugmaan lang kanimo, nga dili kami magpatuyang sa among kaugalingon, nga magwadasigon kami alang sa kayuhan sa among isikataw, nga magtamay kami ingon sa angay sa mga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa among kailibgon, pinaagi sa migrantayon na kaligdong, pagdaog sa kahakog, pinaagi sa kamang gihatagon, pagwagtang sa kasuko, pinaagi sa kaaghok, pagbiya sa kataspok, pinaagi sa madasigong kakugi. Himuang kami makinadmanon dinha sa pagpanghukom, isog diha sa katalagman, mapailubon dinha sa pagsulay, mapabsanon dinha sa maayong kapalaran. Tudluy kami hinigugmang Santo Niño, sa kawaybili sa kalibutan, sa kahamili sa langit, sa kamubuda sa panahon, sa kataas gayon sa eternidad.
ihatag kanamo sa katapusan, nga kami dili unta may kalimot kanimo, nga kami magsimba kanimo, magigugma kanimo, ug mag-alagad kanimo, dinhi sa yuta, aron kami magmalipayon uban kanimo, hangtod sa wala na'y pagkatapos, dito sa langit. Amen. Pangamuyo ngadto kang Senyor Santo Niño, sa tanang mga kinahanglan nga mudhol kami kanimo, uban sa mapabsanong pagsalig. O Santo Niño, tabangi kami. Sa tanan namong duha-duha, mga kalibog ug mga panulay. O Santo Niño, tabangi kami. Sa takna, sa kamingaw, galaay ug mga pagsulay. O Santo Niño, tabangi kami. Sa kapakyasan, sa among mga laraw o gilauman. O Santo Niño, tabangi kami. Sa mga kaparot, mga kasamok ug mga kasubo. O Santo Niño, tabangi kami. Kung ang tanan mo biya kanamo, gimo lamang grasya ang magatabang kanamo. O Santo Niño, tabangi kami. Diha nga magtugyan kami sa mong kaugalingon, ngadto sa imong malumo nga gugma ingon og among bugtong dalangpanan. O Santo Niño, tabangi kami. Diha nga among kasing-kasing malumsan sa mga kapakyas. O Santo Niño, tabangi kami. Kung kami masakit ang among ulog mga kamot, dili na makabuhat og kami maginusara. O Santo Niño, tabangi kami. Kung bation kami sa kasukog among krus makapapungot kanamo. O Santo Niño, tabangi kami. Sa kanunay sulay hunong, bisan pa sa among mga kahuyang, mga pagisukamod ug sa tanan namong kaalaot. O Santo Niño, tabangi kami. Magampo kita, O Senyor Santo Niño nga nag-ingon ka, pangayo makadawat kamo, pangitaw makakaplag kamo, pagtuktok ug ablihan kamo, nangamuyo kami kanimo, itugot kanamo nga nangayo, ang hatag sa imong Dios nung gugma, aron kami maghigugma kanimo sa bugos namo kasing-kasing, diha sa pulong ug sa buhat, ug nga dili gid kami muhunong sa pagdaig kanimo. Himuaw Ginoo nga kami magbaton kanunay sa kahadlok ug sa gugma imong santos nga ngalan, kay dili man gid ikaw mobiya sa pag-amuma kanila, nga imong gilikon pagpabarog, diha sa imong gugma, pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Katapusang pag-ampo, O milagroso nga Santo Niño, nagahapa kami atubangan sa imong santos nga larawan, og nangamuyo kami kanimo, nga tan-awan mo nga maluluyon, ang among masulubong mga kasing-kasing. Himo ang among mga pag-ampo, makatandog unta sa imong malumo nga gugma, sanglit madali siya sa pagkaluoy, ug gihatag kanamo kanang grasya, nga among gipakiluoy kanimo sa tumang kadasig. Kuhaa diri kanamo ang tanang kagul-anan, ug kakulang sa paglaom, tungod sa santos mo nga pagkabata, pamati ang among mga pag-ampo, ug ipadala kanamo ang kalipay ug ginabang, aron kami magdayeg kanimo, uban sa mahanog sa Espiritu Santo, sa walay pagkatapos. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng atong santos nga misa, nakita mo sa kalinaw, aron pagigugma ug pag-alagad sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Viva, Señor Santo Niño! Viva, Señor Santo Niño! Viva, Pit Señor! Viva, Señor! Viva, Señor Santo Niño! Viva,